Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Unsay gibuhat nimo? Joseph, gisugo ko sa Ginoo sa paghimo og mga palid nga oro para ikatudlo sa atong katauhan. Nephi, Jacob, tanan, dali mo. Makigsulti ka ninyong inyong amahan. Nakakita ko'g pananaon. Diin akong nasayran nga nalaglag ang Jerusalem. Kung nagpabilin pata sa Jerusalem, kita sabunta nga matay. Bisan sa atong kasakit, atong naangkon ang yutang saad. Yuta nga pinili labaw sa ubang yuta. Busa, kini nga yuta gipahinungod nga tukaniya kinsa pagadad-on sa Ginoo. Ug kung magtuman sila sa iyang mga sugo, panalanginan sila ibabaw ni ini nga yuta. Tanawa, kung ang panahon mo abot nga sila magkunhod tungod sa kawalay pagtuo, human sila makadawat sa mahinungdanong panalangin gikan sa kamot sa Ginoo. Kung ang adlaw mo abot nga sila mo sa likway sa usa nga balaan sa Israel, ang tinuod nga Mesiyas, ilang manunubos ug ilang Dios, tanawa ang paghukom kaniya nga makiangayon, ipahamtang kanila. Si Papa ang masayod sa iyang gipanulti. Pagmata ug bangon gikan sa abog, patalinghugi ang mga pulong sa nagkurog nga ginikanan. Ang akong kasing-kasing nabugatan sa kasubo, kaya ko nahadlok basing tungod sa katika sa inyong kasing-kasing. Ang Ginoo nga inyong Diyos mo pakita sa kahingpitan sa iyang kasuko nga naka ninyo, nga kamo ipahimulag ug laglagon sa kahangturan. Ayaw na kamo pagsukol batok sa inyong igsuon. Kansang panglantaw mahimayaon. Kinsa mao ang himan sa mga kamot sa Dios, sa pagdala ka nato sa yutang saan. Kung dili patungod kaniya, kita nangamatay unta sa gutom dito sa kamingawan. Bisan pa ka mo nagtinguha sa paghuno sa iyang kinabuhi. Oo, ug siya nag-anto sila bihang kasubo tungod kaninyo. Apan kung kamo dili mo patalingog kaniya, ako mubawi sa akong unang panalangin. Ug kini ipahimutang diha kaniya.